Renz, nana si Papa o. Kaya na si Yaw-Yaw. Ano rin na si Papa? Asa ko mahadlok. Renz, naluto na ng saging. Wow, manaling na. Renz, Oh, ikaw sa diri ha. Kay aton sa akong gansa. sige. Bantay bitog di maluto hay. Nagbalik na ko. Dapat mga luto na yun ha. Kay pakanon sa akong gansa. Ay, okay na dito. Bantay ha. Matus ako. Gansa. Paabot sa mo ha. Kay nagluto pa ko og pakaon sa inyo ha. Nagsugba pa ko og saging. Paabot sa mo ha. Wow! Mao na ganahan ako sa inyo mga gansa. Kay kanang kuan kay mo pa kanang mga friendly kay mo sa kuha ba. Nakasabot judayon mo sa inyong amo. Nanilos mo dayon ni si Budik o gataas rang Simon. Ay kabala ka, mabahin lagi mo ato ron. Nagmaluto tong saging ha. Kadali lang kayo, paabot lang. Wow, mo ni ganahan ako si Muhadik. Kay kanang masinabtanon kay ba. Kasabot yung kang awa pa'y pagkaon ba. Ala, grabing banhaan naman ninyo, oy! Sige lang, kay basing naluto na to. Kaon sana ko ha, paabot ra mo. Banha naman kayo mo, dik, oy! Gansa, ato sa kuha. Bods, matay wa manahaling, Bods. Grabe ni sipat, Raman. O pagi kakaon. Pura na magnabusog. Hi. Kanusa pa man mahaling ni? Sa muka ni mo, oy. Mangansa mo ka. Ikaw man yate, oy. Grabe. Tamo kami maoy. Hilong be. Dakulot ang agi ni mo. Ayo, ana ako ya. Bad man ka. Bibi pamana. Dapat love ni mo. Kuya si Renzo. Bad kayo. Renz, ay paginana. Muram ka bata. Hilom di ako yabe. Wabi ka ni tabang diri ha. Lain pagtabangan ka. Kagamay rana. Tubag na ka, Kuya Hab. Siyempre. Napag sa tama. Renz, nana si Papa o. Kaya na si Yaw-Yaw. Ano rin na si Papa? Asa ko mahadlok. Di ay ka mahadlok ha. Karon ugwa na naluto, impas yung ka sa kuha. Renz, naluto na ng saging. Wow, manaling na. Ayo, ana pa. Bad ka. May nakasugo. Ay, badlungon mo kunay mong kuya ko. Ambi na lang ni be. Pagkaon lang ko ni balag ilaw. Lagi mo oy. Gansa, dik. Kanilang sa yung hilaw akong ipakaon sa inyo ha. Unsaon man, akong gisugo. Wa may klaro. Hey, yatay, naluod ba